May payag akong gitukod dito sa luyo sa bungtod. May atok iningakogon, haligi kawayang guod. Ug ang gamay na kong kaingin, gitamnan kong mga saging na amuhit ang lahat. Baboy, manok, kabaw, ug kanin. Kung ang adlaw sa nagdadani. Sakay ko be. Sakay ko. Kita. Sige na. Magkano din ta. Klaro kita dito. Wala. Mga manok mamatok, ang hayop sa pangatulog. Ingit abot sa kapadlong. Ang manok mo tugtugaok. Oras na sa Pwede masakay. Sakay na. Sa likod o sa tabangan. Kaayo kang lantawon, katahom nimong sutungon. Nangiwag di ka gabi man? Oh, iwag ko. Be? Mo yung kuha? Yusa ni. Dito mo iwag sa tigituan niyo ba? Baki. Wow, baki. Tigituan niyo ba? Gabi kayo. Wow, kisay ka kaunog baki diha. Ano lami kayo? Ikaw na isa? Nangiwag? Ito isa. Balik na din ko mga alas 7. Sudah oy. Mayroon itong gabi eh. Kaya Kutsada. naman kay Baki. Kini may isa way kauban. Luoy man. Bawal ang biyaan. Guys, mao niya ang pagkaon din sa Bukidnon sa probinsya. Ang baki. Kaon na kag baki mang? Kaon kag baki? Ha? Lapa pabalong niya. Sa una, bata pa ko sa una, si Papa. Si Papa, mahilig baki. So, kusog kami mo kaon sa una og baki, bata pa. Dayon nagdako na ko, wala na din ko nakakaon. Pila na katuig, bata pa gud to, pila na katuig. So karon, tanaw na ko, unsay effect ani. Sa resulta. Be. Wow. Isa ay kinabuhi sa probinsya, lami kayo. Oh, baki. Wow. Talon ko kay kung gitngit mo na eh. Oh, ba't lang madlok naman kung gitngit na Ako oh. nga. Sorry ko na sabi nga. Hindi mo nawa ko. Ikaw rin isa ba? Oo, alam ko Sunod ba? na kay ka? Mingaw kayo. Mingaw kayo. Akong mga kuan basta na bitin ba? Bitin kung dili ka ng kuan. Ako bingaw dala. Wakwak. Ispading ako talaga bi. Anak ko ispading ako na yung binuano na. Basta Hadlok ba kag pang? Hadlok eh. Di mahadlok sa asawa din, mahadlok sa ako. Hadlok ko wakwak eh. Okay, maski gamay ra bitaw ang imuhang. Maski gamay ra bitaw ang imuhang kuan. 1,000. Stay na. Kuan ra ka piko ra ka magsani, Ano sa sigahan be? bayad. Padol dayon. Ikuan ulo. Panit. Agi kuan may kulo. Kuan ulo eh. Daing kayo. Kay may lami kay may Mura ulo. pinagmanok sa una. Pang ara ba? Ang paa lami pa sa baki ba? Okay. Ang panit. Wala ikaw ang panit. Lugod kayo. Ano ka? Kuha ka nagdusig. Dugay na ko ka baki kay sa una pa. Ako yung na isa. Gagawin pa ko. Bata pagid ko ay as in. Kamay pa kay ko. Nagkaon ka baki? Iwag sa una. Eh. Muna nga dili na ako ma-imagine kung unsay lami sa karon. Gamay pa ko sa una. Kung Papa mahilig bayag baki. Tinahog din na iya. Tanawan ninyo niya. Inig maluto na namang baki. Ihurot Bye. tanan. Guys, luto na ang among special nga recipe. Yay! Wow. Kasi tawag ani di biyang nga recipe. Adobong baki. Special nga recipe niya. Adobong baki. Nami karon sa balay sa among friend. Yes. Nagluto-luto ma'am. yung baki. Oh, tanawa. Tanawa mga guys. Tanawa unsa kalami. Eh. Woo! Wow. Swap kayo mga guys. Yes, God. Dalagang ka Diyos. Salamat talaga in Jesus' name. Amen. Kagunan. Kano ka? Wow, sagat kayong baki. Be, tanan na tayo yung ka-answer baki. Sige, sige, sige na. Tana pa na. Meme. Be.
Nani ay. Ha? Nani. Go. Nani ani. First time niya mo ka. Okay, unsa may kasulti niyo sa ako niluto nga baki? Kada lang luto. Ako inangkong niluto. Lami kayo. Sabi guys, oh, tanaway lang kaon guys. Lami kay lang kaon. Oh. Dili kalikayan ng panahon nga kitang tanan mga dagko na karon apan ang ato ang mga huna-huna nagpabilin sa pagkabata.